pamunting adto sa presensya sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Among lagit nung amahan, panalangin ikining pagkaon nga niya karon sa among atubangan. Himuha kining kusog kabaskog sa among panglawas. Kining tanan, kinasingkasing kung gipangayo pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yeah. Wish. No, go. Sinana. Oy, kasi ko. Manginaon ko nga amo ang kasuod tanan karon kay mga babag ug katulian. Praise the Lord. Awang dukan na. No birthday. No birthday na. Sige na mo. Sige na mo. Guys, mayong gabi guys. Adlaw ni nga Sabado, gabi wa ko magtuan ni guys nga pag-anan ako sa bahay ni Ma'am Flor. Aron sa pag-uban nila sa maong gabi mag-uban mi magabi ba naman naman isidya. Wa ko magtuon nga ade handa nila. Birthday. Ako mapasabot guys sa restaurant nga birthday na sana sa ato ang mga Facebook message daghana na rate na kog happy birthday. Inis kay magpa-gamay-gamay ko kay naglikod-likod lagi ko aning birthday ba kay gasto lagi na tambak ra ba ko og kanang bunbon para sa among balay di ba po na lalim mo nga wa na lang ko mag-celebrate sa kong birthday dito man naman ako katambak sa among balay kay aron dili man iyanan sa bawd guys kay ang manager sa Nanay Isang si Ma'am Nimpa said na amo ang Silingan. best friend po best friend itong sa ano nang pod nga mga kaila pod na ho mga daga na apod mo itong nakurat ko kay naanay cake sa birthday cake sa lamisa. Awa na lang po mag-inom guys. Nagpasalamat lamang gyud pod ko ning amo ang barkada o amiga nga si Ma'am Flor, my idol nga wa gyud siya magpasagad na ho. Iya gyud kong gipahinungdan sa adlaw na kong natauhan kauban ni manager Ma'am Bilin. Salamat kaninyo mga best o manghinaot ko nga niining tanan sa atong mga kasuod. Ako dyan ang giwis nga way mga kakulian nga maabot sa amo ang panaghigala. So guys, magpasalamat ko sa Ginoo kay niabot po ko ni ining Pangidarona, 62 years old. Nalipay ko kay taliwala sa mga dakong pagsuwaysan nga abot sa among kinabuhi, niabot jud ko aning mga Pangidarona. Especially mention pod guys sa mga anak ni Ma'am Idol, si Ma'am Ims o si Marcos. Di mo kalitong nangana ng bata
Nagpasalamat jud ko sa duha guys kay ni apod todo suporta pod ag duha ka anak ni Ma'am Flor. Mga buutan ni sila guys. Labi na si Ma'am Ims kay mao man jud ni ako ang uban-uban og asa siya tuwa jud ko ani. Nagpasalamat jud ko nilang duha guys kay understanding sila og kinsay mga suod nga base sa ilang inahan. Mga buutan kay ni sila guys. Og ang ako pong katapusan nga i-mention guys si katong tuwa sa Cebu bitaw, katong duha ka mga idaran. Di lang na ako nganlan guys kasi masuko sila. Nagpasalamat po ko nila guys kay kanang todo suporta pod sila ni Ma'am Ames. Makakuan guys kanang makaibog pod ilahang kahimtang, ilahang relasyon ni Ma'am Ames. Todo suporta jud sila ni Ma'am Ames. Guys, salamat og bye-bye!